Maayong adlaw kaninyong tanan. Karon, tudloan namo kamo sa saktong pag-bandage sa imong kaugalingong putol nga tiil. Aron makuha ang tarong nga porma ug kondisyon sa tiil para mabutangan og prosthetic legs, kinahanglan ang igo og saktong oras sa pag-bandage. Bahin niini, tagaan namo kamo og giya sa tarong nga pag-bandage. Sugdi kini sa paggunit sa usa nimo ka kamot sa bandage ug ituyok palibot sa imong putol nga tiil. Ipadayon ang ingon ining paagi sa pag-bandage hangtod sa maputos ang tibuok nimong tiil sama sa makita sa video. Kinahanglan nga mas hugot ang pag-bandage sa tumoy sa imong putol nga tiil kaysa sa ibabaw niini. Siguro ang paghigot sa tumoy sa bandage aron dili kini dali muluag o matangtang.